Tensyon sa Makati City Hall, mitumaw human gi-reserve ang kaganinang alas 8 sa buntag sa Department of Interior and Local Government ang suspension order batok kang Makati City Mayor Jejomar Erwin Binay Jr. Ang suspension order batok kang Binay ug laing 14 ka mga opisyales sa Makati kalabot sa giingong overpriced school building nga mao'y pasangil sa complainant nga si Attorney Renato Bundal. Matud ni Bundal nga daw overpriced ang building og 826 million pesos nga dapat unta 470 million pesos lang ang gasto sa pagtukod sa building. Gingong dunay mga supporters ni Mayor Binay ang nanglabay og mga botelya sa tubig ug mga lingkuranan ngadto sa kapulisan ato sa pag-serve sa suspension order. Gikatahong dunay mga supporters o mga miyembro sa kapulisan ang naangol. Pasado alas 9 kaganinang buntag, si Vice Mayor Romulo Kid Peña nanumpa sa ikaduhang higayon isip acting mayor sa Makati City. Si Peña una nang nanumpa isip acting mayor ato sa pag-serve sa DILG o suspension order batok kang Binay ni adtong Marso. Karong buntag, wala sab pasudla sa kapulisan ang mga empleyado sa Makati City Hall ato sa pagsilbi sa o pag-serve sa suspension ni Binay kinsa naasulod sa iyang opisina. Matud pa ni Mayor Binay nga aduna na sila petisyon nga gi-file sa Court of Appeals kabahin sa ikaduhang suspension order nga gipagawas sa Ombudsman.